Sa JavaScript, ang data type nga string na ay lain-lain nga mga functions nga pwede nato magamit. So, karon dito sa diretso sa demo. So, diri naka-prepare na ko daan og katong index page na to no nga basic nga HTML file na to. Tapos i-connect sab nako tong strings.js na to nga file. So, dire na naka-open na tong strings.js no. So, diri ta karon. So, ang first nga function natong magamit sa JavaScript or sa pag process og string is kaning string length. So, for example, demo string no, mag-declare tag variable tapos this is a string. Karon para may balan to kung unsa kataas ning string, kung pila ni siya ka characters including ning spaces, ato lang type or gamiton ning length nga property sa string. So for example, dire console.log na to, i-output na to dito sa console, demo string.length. Okay? So mo ni siya no. So atong i-check karon kung unsay output ani. So dito ta sa ato ang browser, nya na dire naka-open na daan no. Ato sa ning i-refresh. Okay? So kung napansin ninyo, dire sa atong console, na ini gawas diri nga 16. Pasabot ani nga 16 ka characters tanan in total ang kaning string nato, kaning demo string. So mo na siya ang function sa string length. Okay? Sunod, ito sa ning i-comment, dito na sabta sa index of. So ang kauban ana niya is kaning last index of. Okay? So, for example, again, dito na po ta sa atong mag-declare na po tag variable. For example, demo is equal to 1, 2, 3. Tapos, atong pangitaon kung unsa ang index sa substring nga atong gusto may balaan. So, for example, dirita sa gusto natin may balaan kung asa nagsugod ning kaning string niya nga 1. So, atong i-output no, console.log demo.index of tapos ang string nga atong gusto may balaan. Asa na siya nagsugod nga substring. Okay, for example, 1. So, atong i-check. Refresh na to. So, 0. Meaning, nagsugod siya sa pinakauna. So, atong hinumduman nga ang string, ang mga characters sa string, magsugod na siya sa 0. So, 0-based index na siya. So, ato pang i-try kaning 2 nga word, no? So, itong i-check. Save na to. Tapos, refresh ta dire. So, napansin nyo nga nigawas ang 4. Nganong nag-4 na siya tungod kay atong ihapon, no? Ang 2, pinaka-first niya is kaning letter, nag-match siya ang T. So, diri ta sugod sa O is 0, 0, then 1, ang N, then E is 2, then space is 3, then mo na siya, ang naigo niya is T, which is index number 4. Okay? So, ang ana ang output niya sa index of nga function. Ang kaning last index of pod, bali opposite lang ni siya sa index of. So, instead of diri sa pinakasugod siya sa string, magsugod siya sa diri sa tumoy. So, atong i-check. Console.log demo.last index of let's say 3. Okay? So, check na to ha. Wala na itong butang ang masulod sa double quotes ang string. Mo na siya nag-error. Okay? Check na to balik. So, nagsugod siya sa 8. Okay? So, diri siya magsugod sa tumoy ang iyahang pangitaan ng last index pa. Tapos, i-return niya kung asang position ato niya sa index. Okay? So, kung wala siya mag-match or wala makita or wala niya ma-determine kung asa na siya nga index, so ang output niya is -1.
So balik ta diri sa index of, no? So for example, nagbutang ta diri og 4. So unsa ka ang output ani niya? So refresh na to. So mahimo siyang -1, meaning walay nagmatch nga element. Okay? So mo na siya ang function sa index of. Okay? Karon dito na sabta sa substring. So dito sa search. Sorry, so search ta. Okay? So atong hiramoning variable diri. C tapos console na to ha. .log demo .search. Unsa man atong gusto pangitaon, for example, search 2. Okay? So pangitaon na to kung nabay 2 diri sa demo nga string na to. Okay? So atong i-check ang output ha. Refresh. So ang iyang i-return is kung asa to siya nga index nagsugod. So basically, the same thing, mag-ihap lang ka kung match ba siya, gikan 0, 1, 2, 3, 4. So sa fourth index nagsugod ang search or ang match niya. Okay? So mo na siya ang function sa search. Karon dito ta sa sunod nga function kaning slice. So ato na pud ning hiramon. Let's say i-copy lang natin siya. Copy tapos dito ta sa next is kaning slice. So sa slice pwede ta makakuha og maka-pick or maka-select og mga string sa sulod sa atong string. Okay? So for example, dito ta console.log ha. Dito sa demo .slice. Okay, sa slice iset na to kung asa magsugod. So for example, magsugod ka diri sa 4. So index 4, 0, 1, 2, 3, 4. Okay? 4. Karon kung dili ka kung isa lang ka parameter imong ibutang kaning start lang nga parameter, so ang iyang i-output ana is gikan aning index 4 tama na atong tumoy. So kay wala man ka nag-specify sa second parameter. So kung isa lang ka parameter, ang starting index lang niya. So i-check na to ha. So nagsugod siya, ang output niya is 2, 3 nga string. Tungod kay nagsugod ka dire hantod sa katapusan nga index. Okay? Kung magbutang pud tag parameter, second parameter, so specify na to asa taman. So for example, kung gusto na to kaning 2 lang ang makuha. So 4, 5, 6. So atong i-check ha kung tama ba. 6. Okay? So check na to. So napansin nyo nga TW lang. Tungod kay excluded ning last nga index. So ang second parameter is asa taman -1 or walay labot tong ano niya including a number. So excluding this second parameter nga number. So bali murag mahulog siya nga ang actual nga i-output niya is 6 minus 1 or end minus 1 ana siya. So mo na siya function sa slice. Karon ang related po niya nga concept is katong magbutang kag negative number. So kung butang kag negative number diri sa first parameter nimo, so basically magsugod siya sa tumoy ang ihap niya. So murag pareha og idea atong sa last index of. Okay? Karon sunod na to nga function nga testingan or i-explore is kaning substring. Sa substring, mura ra pud siya slice. Kaso positive numbers lang yun na siya. Dili siya modawat atong negative nga parameter sa start parameter, meaning katong magsugod sa tumoy. So puros lang gid siya positive indexes. Okay? So demo dot substring tapos ang start 4,
Then, optional na po ning end niya. So, okay. So, ana siya. Muna yung output. Kung butang kag negative nga number, atong i-try, no? Kung sa effect. So, magsugod gyapon siya sa sugod. Dili sa first niya nga index 0. So, dili siya mo, bali mo i-ignore lang niya ang negative number nga parameter. Okay? Sunod, dito ta sa substring. Okay? Sa substring, murag kapareha ra po ni siya sa kaning subs str, murag kapareha ra po ni siya sa kaning substring. Ang difference lang is mudawat siya og negative numbers. Okay? Demo dot sub. Ayan. So, parameter nimo, let's say, sugod ako, dili na po kaning 3 lang itong kwaon, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Okay. Check na to. So, 3 lang siya yung ikuha. Okay. Next is kaning replace. So, kaning replace, interesting siya nga function tungod kay pwede ka maka-manipulate sa string. Okay? So, for example, console, lag na to, no? Demo.replace. Okay? Sa replace, specify na to kung unsa to atong gusto i-replace. For example, kaning string nga 1. Tapos, ang second parameter is kung unsa to ato ang gusto or unsa nga value or nga character atong i-replace. Example, iset na to into first. Okay? Karon atong i-check ha. So katong output niya is katong 1 na himo ang first. Pero you have to remember na kaning strings sa JavaScript immutable kini siya or dili ni siya pwede ma-change. Instead, ang output aning replace is bag-o nga string. Okay? So dili niya ginamodify ning demo mismo nga variable. So output ni siya. Okay? So mo na siya. So kung gusto kag mas complex pa yun nga mga strings ang imong gusto nga i-match, so magamit lang ka og regex or regular expressions. So kanang regular expressions medyo advanced na siya nga topic. Just lang to give you an idea na possible na siya sa replace nga function. Okay? Sunod, dito ta sa kaning to uppercase nga function. Okay? Sa to uppercase, meaning i-convert niya into capital letters tanan nga letters or tanan nga characters i-capitalize niya. Okay? So atong tan-awon kung unsa iyang function, unsa iyang output ani. So to uppercase. Okay? So kaning 1 2 3 karon unsa kahay mahimong output ani? Itong i-check, no? So kung napansin niyo nga ang output niya 1 2 3 puros na tanan siya capital letters or characters. Okay? Karon, ang iyahang complementary function ani niya or ang pares po niya nga function is kaning to lowercase. Okay? So, for example, kaning demo na to is puros po ni capital ni siya tanan 1 ug 2 except kaning 3 ha para makita na to. So, console.log demo.to lowercase. Okay? So, unsa kaha ang mahimong output ani? Refresh ha. So, nakita ninyo nga 1 to small letters na siya tanan. Okay? Small characters na siya. Tungod kay ang to lowercase, tanan nga character i-convert niya into small letters. Okay? So, mana siya ang function sa to lowercase. Karon dito ta sa concat. Kaning concat, ang function ani is pwede ka
mag-combine og mga strings or magsumpay-sumpay og mga strings. So, for example, var demo2 is equal to 4, 4. So, para makombine mo na siya, pwede ka mo gamit og function nga concat. So, kaning demo.concat, maning first variable na to, nya, ibutang na to ang parameter nga demo2. So, meaning, kaning demo1, ang string ani, isumpay na to aning demo2, okay? So, unsa kay may mong output ani? So, atong i-refresh dire. So, nakita ninyo no, nga nagsumpay ang 3, 4. Ngano na sumpay ning 4 nga walay space tungod kay wala man tanang butang og space dito sa kaning demo2 nga variable na to. So, ana siya. Pwede po ka magbutang ring multiple parameters, no? Sa concat. Ana, demo2, pwede na siya. Daghan imong ibutang parameters. So, atong i-check. So, nagsumpay-sumpay lang ang 4. Isa raman ka variable atong balik-balik og pasa, no? Or butang sa parameters. Okay? So, pwede ka magbutang og multiple parameters sulod aning concat nga function. Okay? Sunod dito ta sa trim. Kaning trim, ang function ani is tanggalon niya ang kadtong mga spaces sa left o right side sa string. Okay? So, atong i-check ha kung masakto ba siya. So, karon, dili kayo na to or dili kayo siya visible, no? Pero ato lang siyang i-demo. So, for example, kaning demo nimo nga variable na ay mga spaces diha. Okay? So, i-output sa nato ang demo. Okay? Space. Okay. So, kung pansin nyo nang murag na space gikan aning kung kaning reference nimo ning cursor, di ba nisibog siya, kana siya space. Karon, kung atong i-trim ni siya, so atong i-check. So, napansin nyo nga ni-align na ang kaning 1 o diri sa ato ang cursor. So, meaning, gitanggal na ang kadtong spaces. Hindi na po nimo siya ma-select lampas sa 3 nga kuan character, no? So, ana ang function sa trim. Okay? Sunod, dito na punta sa char at. So, sa char at, i-output niya ni ang kung unsa ang index sa usa ka karakter, okay? So ato sa ning ibalik sa simple nga string, okay? Demo.char at unsa nga karakter atong gusto mahibal-an sa kana nga index. For example, index 0. So unsa ka ang output ani? Automatic kaning O. So kung mag-specify ka og index dire, kung unsa tong nag-match nga index, mao to yang i-output. So kung 1, so basically ang ihap is 0 nya 1. Okay? So atong refresh, no? So n ang output niya. So mo na siya. Makuha nimo ang value ana niya sa base sa yang index. Okay? Kani pong pares niya or complementary nga function kaning char code at, so instead of actual nga character, ang kadtong Unicode nga equivalent ang iyang i-output. So karon dito ta sa demo.char code at. Okay? So for example, kaning first index kaning O. So atong ikuha no output. So ang equivalent niya is kaning sa Unicode is kaning 111. So basically internal representation na niya sa Unicode nga character set. Okay? So daghan ni siyang kuan na ni siya equivalent sa alos tanan nga mga characters nga makita nimo sa keyboard. Okay? So mo na siya. Karon dito ta sa split nga function at balhin diri para mas nakalayo naman. Okay? Sa split nga function,
pwede nimo himuon ning mga strings nimo into arrays. So unsa na siya? Console.log demo.split. Karon ang parameter sa split is kung unsa nga character imong gamiton para mabahin ni ang strings nimo. So diri sa atong example naman tay mga spaces, pwede ta magbutang diya og space na saka space. So atong tan-awon ha kung unsay porma niya. So i-refresh na to. So karon nahimo na siyang array nga ay tulo ka elements. So katong string na nabahin-bahin na siya. So separated by tungod kay base sa katong space nga imong gi-specify sa parameter. Karon kung ang string nimo for example, comma na siya. Comma na. So diri pod sa ato ang parameter, specify po na to comma. So check na to ha. So mo na siya yung output na ay 4 ka elements na bahin sa 4 ka elements ang kadtong isa ka string na to. Okay? So gamit ni siya para sa mga kung unsa mang manggaling nga mga processing imong kinahanglan sa mga strings nimo. Okay? Ang last pod niya nga function is kaning starts with. So kaning starts with magamit nimo ni siya para mabalaan nimo kung nagsugod ba sa usa ka string ang isa ka string nimo. Example, demo.starts with, let's say, 1. Okay? So, atong refresh. So, ang output niya is true tungod kay naa may 1 na to makita dire. Pero kung nagbutang ta diri og 2, unsa kaha ang iyang mahimong output? So, refresh. False. Tungod kay 1 man ang sugod dire ang pinaka first niya nga mga string nga nakita. Okay? So mao na siya ang function sa starts with. So mao ni siya no ang mga nagkalahi nga mga functions nga pwede nato magamit sa strings para sa ato ang mga kung naga-process ta og string sa atong lahi nga sa atong mga code. Okay? So mao na siya ang mga pwede natong mahimo sa strings nga data type sa JavaScript.